sa COVID-19, waog tuo ang giatubang nga mga problema sa halos tanan. Apan tambag sa usa ka kanhi mamasurahay ug street dweller nga karon usa na ka abogado. Dili gayud ang ayang mawad-an og paglaom ug uban sa pagampo ug kakugi mulampos ra gayud ang paningkamot. Si Femery Dumabok sa report. Kini si Attorney Agas Suralta, usa sa 2,103 sa 2019 bar passers. Kinsa malampuson nga kawani sa usa ka bangko ug malipayon uban siyang asawa ug usa ka anak. Apan sa wa pa makabot ang kalampusan, sila siyang pamilya nagpuyo lang daplin sa daan sa San Isidro sa Leyte. Sa edad nga 7 anyos, namatay niyang amahan. Sa dihang nag-9 anyos siya, napektuhan ang pangisip sa iyang inahan tungod sa suliran. Sa linghod nga panuigon, damgo na niyang mamahimong usa ka abogado. Aron mabuhi, namasura sila hangtod nga silang upat ka magsuon gisagop sa panaglahing magtiayon ug diha na siya nakaeskwela. Sa dihang natapos sa high school, napili siyang scholar sa Children's Foundation sa Basilica Minore del Santo Niño. Diin gitapos niya ang BS Commerce major in Management Accounting. Although nangandoy ko pero kanang para na ko bro di maabot ni murag imposible kayo magunahon ako nga kanang sa una naramisa kanang kalsada niya manghigdar mi daramisa simento panigrami kanang kuan karton may imagine ako sa una bang kanabitang mag-aptang mi dito sa naibikiri dito nga kanabitang inglabay lang mga old na mga pan ba kay mga di na bitaw mahalin kay padong na panos. Napahuman niya ang kamanghurang igsuon ug mipadayon siyang pagtungha sa bugasya. Napatambala na iyang inahan ug naulian na apan ni panaw sa niaging tuig samtang padayon siyang nag-review sa bar. Nawadan unta siya og kadasig apan nakaamgo ug naningkamot og balik. Hugot nga pag-ampog debosyon sa balaang bata hangtod nga nakabot niya ang iyang damgo. Dili magtapon-tapon bitaw magtinapulan kay kung magtinapulan niya walay gamit ang imuhang taas nga pangandoy kung dili nimo trabahoon. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.